basta sigurado. Ayan, tandaan lang. Tanda pa po siya. Malaki, sayang yung siya. Tanda. Ayun na. Sayang yung siya laki. Pero, sayang yung siya to. Grabe, ang ulit yung Bravo. Sabihan ko bang hindi siya, hindi siya. Hindi siya eh. Paano? Paano siya tapos? Nandun ang bangso. Sayang yung ano? Sayang yung siya no? Eh. Bang sana yan eh. Paano siya tapos? Ano? Oh? Yun na. Lalaki pa naman ako. Ano na? Sayang? Ano? Apat sana to no? Right? Yun na. Malaki. Laki, you know. Na. Ayan na. Laki, you know. Maputi na. Layo mo na laki. Ayun ulo. Ulog pa. Meron pa, ayun. Ayun, tabi. Layo mo na laki. Layo mo na. Ayun na. Layo mo sila mula, malasi. Ito. Parang. Ayan, pangsa. Ayan. Malasi. Ayun. Dandan, layo pa rin, makulat. Dandan lang. Ayun. Oo. Lakas. Laksan pa siya. Video, hi. Love you, Miliano. Mil. Lahas. Ay, last it, ay. Last him. Last. Grabe. Last him. Deshin naman ito tasan. Sayo kami. Sa habang ko may mga siguro halos naman si Fra. Politik natin.